Gideklara na isip NPA-free ang Zamboanga Peninsula human misurrender sa otoridad ang tulo ka nagpabiling miyembro sa Zamboanga del Sur. Formal na kining gideklara sa 1st Infantry Division ni atong Biyernes human misurrender kanila sila si alias Jundi, 28 anyos, asawa ni ining si alias Chris May, 26 anyos ug si alias Jack, 35 anyos. Sumala pa ang maong tulo ka individual mga miyembro sa kaning grupos nga Guerrilla Front BBC o Big Beautiful Country nga mo'y nagalihok sa kabukiran sa Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur ug sa probinsya sa Misamis Occidental. Human mabungkag ang BBC, miapil na sab sila sa Western Mindanao Regional Party Committee. Lakip sab niini ang pagsurrender sila mga armas sama sa M16A1 rifle, M1911 caliber 45 pistol ug M16 rifle. Gipaniguro sab sa 1st Infantry Division ilang kaluwasan kung mubalik na sila sa komunidad. Aduna sa financial assistance ang gitulol kanila gikan sa LGU sa Zamboanga del Sur. Dugang pa sa militar nga pagsurrender sa mga miyembro timaan sa palay pag-auhag ug pakigbatok sa otoridad sa mga rebelde alang sa mas luwas ug mas malinaw nga Zamboanga Peninsula.